What's up, madlang people? Nagulat ang akong bata. Ania kami mga kapobre sa tasa. Kumakain ng sa. Balik. Binhit bi ano na bi unsa ni So chicken mga kapobre, mga uni og tasa. Buang nga jadi ngutin na. Dili tasa sa kapiha, tasa ba ang branded. Tasa nga ice cream. So nami, I have ice cream. Cream. Uy, kay lisod ba kung kaog na ay may Tanggalan na na imong mas. Sa mukha. What's up, badang people? Mga Bitin yung bilatas bata. Kailang, plaster muna ang pobre. Kaya gakutoy na ang tiyan basta sa trabaho niya, way kaon-kaon. Morning. After daw ta din niya. Mga umi, magbukbang ba? Ano? Mukbang. Mamukbang ni with mas. So, Ayos na yan, di na tangilin. diri ka dapit ut. Mga galit, mga umig. Mukbang. Mang Tumas, Mang Inasal pala. So, mga kapobre. Hi. Dami silingan eh. Hi. So, mga umig mang. Ay, Mang Tumas. mang. Asa mo unawag ka na ni? Ngaon to. Tila lang mo dire. Kini ang flavor na abu sayap. Avocado. Bad lang, naglibog ko mga kapobre. Kasi ako naman, ice cream ba o manok? So, asa may unahon dito ni? Nga, di makatoxic. Manok, ice cream. Kana may umandat. Ato, ning kuanan, bigamay, wigin murag, Mahulog na mo si Tim. man ma, kupan, at sabi niya ay, iko murag maglulo. Tarong nga ka mahulog. Kana. Dili ni Dili mga may tarong nga. kaon ni, mga unta. Bunit lang ang manok, oh. Manginasal. Ibog sila. Punit lang mo. O yun na po may. Ibog sila. Kaon ni. Dali, ngaon to. Iswag taga mo, ibi, pakita to. Ang bilog pinato. Salamat, my friend. My friend, you have a... You have a tinapay. Tinapay? Red, red. Tinapay din. Gilibog ang tindira ba? Tinapay daw. Tindira. Tiplay lagi yung manok. Tinapay pako. Tinapay po. Tinapay, yes. Isa lang? Tinapay. Dalawa? Dalawa, salamat. Gwapo po na ninyo eh. Mga punta ninyo. Punit lang mo. Lata mo kung nilang kanon. No? Lain nilang kanon sa lata. Alin nga. Gigotam ko, gikan ko nagpusko sa CR. Dito ba? Sa akong part-time sa Pakistan. Kuskus lagi ni CR. Ano masarap ng inasal? Ha? Masarap ng inasal? Iba talaga ating masarap. Okay lang din. Murag gimod din man ako ning brand sa inasal. Okay sa noon walang inasal dito eh. Ako lang sa istorya niya ha. Naray, pampabiga. Ay, kala ko kisilit eh. Bati mo po ang, di ba mga kapobre, bati mo po ang mga kasasawa ng way sili no. So, utangan yun na itong sili para naihanghan ba.
Parehas ra ko nagkanang bihod-bihod buhuro na to ba. Huwag na lagi sila garlic, no? Ngayon to garlic. Kundi kay makasabot to garlic, ingna lang atini tom. Ano? Kaya mo dito wala nagtanong sa ako. Katong ganyan. Oo, nagtanaw. Mga guys, ang sili ba? Lami kay sausaw ang kanino? Manok. Sausaw mo diri. Lami siya. Ilawi yun. Lami. Lami kay na isa sili. Kisay mo kawag sili diha. Tubo mo ang sili pagpabiga. Di na tinuudoy. Bitaw mo sila. Ang paano na? Iyan, lalaman mo. Buhang lang inyo kuan. Ibaba na to buhang. Pag may sili. Lami dyan na sili. Sa walay labot sa di mo kawag sili ba? Na may tao dyan di mo kawag sili kay lihangan. Nasa tao na. Kalimot na malago ng hamot. Pinamot mo. Sa Pakistan, kabukas lang ang dalawa. Agto ko bukas sa kuan sa part-time sa NYU kato. Anong oras? Kuman yung hang lagi kay Try it. Anong oras ka isa punta? masakit. Ang hangyan, yan na ihalo mo dyan. Nag-J's to 1 o'clock. Real. Victoria mi nga party sa kuan, party sa part-time ba. Ang hang. Mao man ako kinabuhi mga kapobre. Ang hang. Sugod lang ng sugod. Tapos, Laban na ng laban, bahala na. Bahala na. kinabukasan doon ka sa ano. Watay kuan niya. Human kaon lang todo ba, bahala kapoy. Basta muhab-hab ka lang. May giingon nga. Baka gusto mo kasili. Hab-hab pa mo. Di nyo makita kayo kung naon kay si Tits. Di man makuha. Hindi sila. Baba mo kunti sa'yo. Kita, oy. Mangaon lagi ta. Kinisang akong cellphone sa public yung cellphone ba? Sige panabaho niya sa cellphone di man Kagwapo naman di si mahim kuan. Di maklaro ba? Bati ni siyang video eh. Bati sa kamera. Dito lagi mismo inasal lagi o dito. Inasal diri din ni inasal. Taasa, inasa. Ay tasay eh. Pinya. Lami-lami mapud. Kao na lang gud bisag di lami. Kay may lain. Apil lang kumugkuan ha. Apil lang kumug. Paon. Tulon ba tulon. Kini di siya mukbang. Kataon lang ni nga. Panyapo na mo. Ipanggutom. Butong di siya mukbang. Panyapo lang ba. Kaya nasa di ka nag-start sa part-time. Alas 3:30 nasakay po ang bus. Na, di man na ulitin mo din mo na pa. Nagpaisog-isog. Sa babae ko eh. Hindi na. Laki Ako tanaw. to gustong giti. Hindi pa na siya. Hindi pa na kuan. Kalahi lang sa babae din. Hindi ganyan itsura sa mga babae na ano. May taste din sila. Sipis. Pispis. Tanaw lang mo diya. Kumin lang mo kung ganahan mo. Kung sa may pagtanaw yun ako. Hindi kayo mo ganahan ako. Hala. Tamsaki na lang. Yung tamsak nga.
Dili patuwari ha. Di. Patuwari ay ba't ito ng patuwari. Now. Murag si Butchitong. Ang hagard kayo mga naong kayo mga pagod. Isa na kailang Birta. Birta ba ang taga Cebu? Birta ba? Di ba ning sikat na to? Hanga silip eh. Napaisat yun. Puhang kayo doon. Sila buyok. Wala ko gisyon ninyo ang kanon kay. Latak ni kanon na. Latak mo. Di mamadali na. Di ang naglunga gani wa kay bawo tukod sa kanon. Kanon pa more. Okay ra ka diha. Ha? Yung dalawa nagulat sa mga kanina. Tanang, inahay. Tanong yan sa inyo, inahay. Gwapo ba yan sila? Pero Makipag-amigo Pwede. sila. gitulik na kanina na. Oo naman. Di kumot-kumot sila na kung kanon niya ng malatak. Gagal ang kamera tipot at ang kamot ko. Kamera raman na nakanindot. Mao ni di mo ganan sa kamera nga. Kana bitaw ingon silang magwapa ta. Kaya di mo tugas tinuod kana mo tugas tinuod nga. Ismatik ka ismatik. Kani kamera scammer mo ni kay tan-aw ko kung naon gwapa-gwapa maggamoy. Okay. Gwapa-gwapa gamay ako naon ba di pares gahapon mga tangan ng kamera, tangan kamera di man gwapa jud. So mga kapobre. Dinhi na lang kukutob. Kung nahinaot kong nabusog sa mo diha, sa magtanaw na ko. Kain ka. Unya. Anang si panganay. Don't forget, English na to ha. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe di Kapobre. And Subscribe. share, likes, comments, and subscribe. I-click ang bell para makita ninyo ang akong pirmi nga video. Nga bisag boring nga video. Enjoy mo po. Yung may giingon ni pahalag pobre, basta hilason. Bahalag pobre, basta way tamakay sa tiil. Tiil nga lapukon. So mga kapobre, bye. Mga kutob. Wala pa ako nabusog kay Imo na gikumot-kumot ng kanon. kanon magud basa. Basa. Kit naligin itawag na ko tit. Man. Akong kabit. Dahil itawag na ko WhatsApp. Hello, police station. Gaga. Dipatay man dayon pud uy batasan. Si Vanessa. Si Vanessa ng number. Iyan. Oh, lagi Vanessa. Daw mo wala man ko kamo sing number. Vanessa. So mga kapobre dili na lang kutob. Salamat sa inyong mga pagtan-aw sa akong video nga walang sawa sa akong mukha nga Miss Universe. Miss University. Bye-bye. See you on next my video.